Mitahan na si Albuera Mayor Kerwin Espinosa. Sayranta ang dugang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sas natakaroon diri sa National Bureau of Investigation NBI Sevro, diin misurrender si Albuera Leyte Mayor Kerwin Espinosa. Human siya nalud sa warrant of arrest kauban ang duha niya kamakauban nga silang Edi Mitra o Marcelo Adorco. Nahitabo matud pa ang kining kasong murder dito sa Baybay City sa Leyte apan gipahigan ang transfer venue sa kaso mao ning gibalhin karon diri sa Regional Trial Court sa Dakbayan sa Sugbo. Atol sa press briefer says, gipadayag nilang agent Maria Contesa Lastimoso o supervising agent Gregorio Algoso nga pasado alas 10 ganing buntag miabot si Espinosa diri sa NBI Sevro uban iya mga abogado aron iproseso ang iyahang pag-surrender. Human maproseso, gidala siya sa mga operatiba sa NBI ngadto sa Regional Trial Court alang sa return warrant diin mausab kini ang issuing court sa iyang warrant of arrest. Gikan sa korte, gidala siya sa Cebu City Medical Center alang sa medical examination ug human masuta says nga physically fit sila, diretso sila dala ngadto sa Cebu City Jail alang usab sa commitment order sa korte ngadto kanila. Walay piyansa says nga gitugot ang korte sa kasong ilang giatubang. Atong pamation ang pamahayag usab sa supervising agent sa NBI Sevro nga si Gregorio Algoso. This morning they arrived together with the council. So the council made a request in which we sent to Manila for approval and it's granted. Then the case was assigned to me. And based on that, we secured a copy of the warrant and then we implemented it. Sas, wa na nato maabti pa diri sa NBI Sevro or dito sa korte ang tulo ka mga akusado considering dali sab kaayo ang pagproseso pagbalhin kanila kay high risk usab sila nga personality no aron sa makuha sa nato ang saktong detalye kalabot nini o ang ilahang pamahayag. Sas, balik sa imo. Dagang salamat, Alan Domingo.